Naa na pod tay bag ong sugilanon nga ang title White Lady. Sa week dira og sa mga bata scroll down lang sa mo kay based ni sa true story nila ni Kurt og ni Linoy sa Baryutag Amakan. Sa dili pa nakusugdan i-like and follow sad ko ninyo kapoy piyag himo og sugilanon. Thank you. Sa kasikbit nga kagabhion sa Tagamakan, samtang ang hangin naghuros sa mga amakan nga bungbong, si Kurt nakamata sa kalit nga tingog sa paghilak. Hilak nga dili kang Linoy, nga katapad niya natulog, kundili tingog sa usa ka babaye nga daw nagsakit og nagapangayo og hustisya. Sa iyang paglakaw, padulong sa sala, ang mga kandila nagsiga, bisan walay nagpalong, og sa salamin, iyang nakita ang hulma sa White Lady nga nagtutok niya, mata nga puno sa kasakit, kamot nga nag-auhag. Kalit siyang natungnan og kusog nga hangin ug ang palibot na wala sa kasanag. Hangtod iyang nabati ang bugnaw nga paghikap sa liog ug tingog nga mitingog sa iyang dunggan. Ikaw ang akong gipili. Pagmata ni Linoy pagkabuntag na hibong, siya nga nganong ngit-ngit lang gihapon. Ang palibot bisan pagtan-aw niya sa orasan alas 9, nasa buntag, nakadungog og agos si Linoy sa pikas kwarto. Paglili niya nagtuwad, ang White Lady ug niingon nga sa letrang T. Tila ay ang akong lubot, kay gimingaw, nako nimo.